Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hanghang ni Marua. Sara, mahal kong kaluha. Niya ka na cute sa akong duol. Og nahibaw ko nga nagtanaw ka kanako. O gibati ko nga naghinam-hinam ka na nga magkaatubang kita pag-usab. Apan, dili ko makigatubang nimo kung dili mahuman ang seremonyas ni Numed. Kumay, Theoden, Akramay. Alimpus nga dili makita, bantay gaway makasudi ning dapita. Ikaw tiguang, kumusta naman ang akong gisugo nimo? Matay ako mahal nga gaon. Huwag ko makuha ang akong bag. Kagamay sa akong gisugo nimo, wa ka pa makatuman. Gusto ka bang silutan? Ayaw ko saluti mahal nga gaon. Sige, hatagan taga o katapusang higayon. Bantay nga dili makuhaan ka ng mga dinakman para ihalad. Mahal ko nga gaon. Wa pa mahibalik si Gabriel. Hain naman ka ang imong apo. Pabiling ka na lang pa, ha? Ha? Pero gusto ko magkatabang ni mo, Marla. Ako na mo tabang ni Marla. Noy maning. Mas magkatabang ka kung dili ka mo uban ako pa. Gamhanan ang akong kaaway. Ug mas luwas ka sa Villa. Bantayi si Manang. Kay doon na siya kitago nato. Ha? Huwag ka mahibong sa iyang kisulti. Nga may apo siya. Di ba wa siya kabanay bisan usa? Husto ka. Wato na naman mahisgot eh. Busa bantayi siya. Kay nakita ko siya mga mata nga doon na siya gitaguan. O sige. Kung mawai mo gusto. Pag-ampil na ka mo sa inyong lakaw. Ha? Gabriel, dali na. Husto si Marla. Huwag ko ikatabang siya ng lakaw. Si Manang. Siyang ay atubangon ko karon. Hain naman kahani sila. Manang, Oy, ayaw pag di lang ka magsigig paso-paso di ha, kay malipong ko magtanaw ni mo, oy. pasag di lang ko dire Eljen. Kay nahasol ko. Kung nabalaka ka silang lakaw, iampo na lang sila, ron. Matabangan sila ba? Moro yun yung atong mahimo ron. Kaya ako, mahadlok sa kong umuadto sa dapit nga, gipunduhan ko ros barangan, oy. Nabalaka lang ko. May mahitabo ni Marla. Mahal yun kay ni Boss Marla, Manang. Oh, Elgin. So, kads pagkatao niya, naanak ko sa iyang kiliran. Nahimo na kong yaya niya. Maungan mabalakag yung kung may mahitabo niya. Oo ba? Ay, misamot ang akong kabalakay ning nahitabo niya. Naposes siya. O niya, espiritu pagyud sa daotang barangan ang misud sa iyang lawas. Apan lahi si Marla, di ba? Kaliwat siya ni Marua. Mao nga naglisod si Marua sa pag-angkon yun siyang lawas sa hingpit. Mao nga kinahanglan mubalik siya siyang original nga lawas. Mao na nahitabo din he. Kun mauna, doon na gid ay katarungan kung nganong kinahanglang makapuyo si Marla dinhi. Mao gyud. Kiplano gid ay iyang daan ang tanang mahitabo ni Marla. Kinsa nagplano, Manang? Maning, niya ka na. Hain si Marla. Ang ako pangutanan ito baga.
Kinsa nagplanos ta ng mahitabo ni Marla? Wah, ako ra nang huna-huna maning. Diha una ka. Magandam ko sa inyong paniudto. Nga naman to siya, Noy. Manumtog na hadlok og maayo sa imong pangutana. Tungod kay husto si Marla. May gitaguan si Manang sukad pa sa una. Unsa? Dili ka lang. Atuon ko si Manang. Sige. Kaya kung kalingawan og tuon ning mga gamit sa barangan anang kwarto sa kilis hagdanan. Pero, ay mas Marla. Tuwa. Koyog ni Gabriel. Miantos ni mutangan ni Barua. Usa? Kauban na lang si Gabriel? Wala muli kay si Gabriel ni Marla? Nauli na si Gabriel. Nauli na siya. Ambot giunsa siya ni Marla. Aha? Di ako na. Kaya tuon ako si Manang. Naulian na si Gabriel tungod ni Marla. Uy! Kung mauna, nauna siya na igahom si Marla. Doon na natas dapit nga itong nakita sa kawa. Kining, Marla, diyan ka magikan na ng imong kahibaw sa magic. Nganong kalit naman kang nakaangko na na. Sa kaluhan ni Marua, si Sarah, Unsa? siya ang mitabang nako. Kaluha? May kaluha day sa Marua? Oh, siya si Sarah. Busa, dili ka angay nga mahadlok uban ako. Ha? Pero, klaro kaayo nga may gisugo ni mo si Marua sa dihang nakitaan ko ikaw. Ha? Ulipon ka sa iyang gahong Gabriela. O dili ka makapalayo niya. Kunwa pa siya gisugo ni mo. Busa, kana ang gusto kong mahibawan. Unsa? Kinahanglang himuon ko ni mong dinakpan karon. Unsa? Dili makasud sa tunguna-una si Marua. Busa, dili siya mahibaw kung magpakaaron ingnon ka nga imo kong dakpan. Ambot mong ipasabot na ako nga... Magpakaaron ingnon ka nga ulipon lang gihapon sa iyang kahom. Unsa? Mao ka na ang buhata. Niyang gapos Gapos ako sa luyo. Sige. Kung may mo gusto. Ug ni apa. Ayaw gyud pagtutok sa iyang mga mata ha. Aron dili siya makailang nga dili ka na niya ulipon. Marla. Sige na, gapusan ako. Kinahanglang maluwas ta si lolo nimo ug ang mga bihag ni Marua. Ay, unsaon man ka din ako. Murag nagduda na mas maning sa akong lihok. Pero, dili mahimong mahibaw siya tinuod. Pati yung tingali ko niya kung mahibaw siya tinuod. Manang. Magsulti ta. Unsa may atong istoryahan. Bahay sige ingon mong imong apo. Unsa? Mao ka nang gusto kong mahibawan. Nganong namaka ka? Matod mo sa una, ngawa ka gay kabanay, bisag usa. Ngawa gid kay pag-umangkon. Sa laktod, ikaw na lang nahibilit na ng kalibutan. Unya karon, kalit ka na biingon nga didto ka sa imong apo. Pasaylo ako. Ngawa na ko isulti ninyo ang bahin sa akong apo dong. Kinsay ngaan sa imong apo? Maris? Hain man siya karon? Ni Araman, dool din he. Kuhan, may problema lang siya. Mao nga ako siyang giadto. Pero wa ka man ang hidako. Bugat kayo ang imong problema kang Marla. Mao nga wa na lang nako pun isa akong problema. Aron mo to kung wa ka mamakak na kumanang. Lakaw. Kuha ang imong apo ug dad din aron na makaila ko siya. Ha? Mauna ka na buhaton mo. Aron mahibalik ang pagsalig ko nimo. Lakaw. Kuha ang imong apo. Oo. Kung maunay gusto mo maning.
akong kuhaon si Maris. Kung dili siya mubalik, nagpasabot na ka nga namakak siya. Kumusta naman ka anak ko ni Marla o ni Gabriel? Ikulbaan ko sa mahimong resulta ini daw. Doon na ta. Oh, doon lang ta. Di man ikay Gabriel ha. Mas gamay kag isulti. Mas dili ka mailhan ni Marwa. Ngawa na ubos sa iyang kahom. Ug ayaw gid pagtutok sa iyang mga mata. Oh, ako nagtimanan, Marla. Maayo. Oh, doon lang kita, Marla. Uy, unso nang nagtuyok? Oh, alimpos na. Nganong doon na may alimpos din eh? Si Marwa. Siya ang makahimo ng mga alimpos. Usa? Sara tapang ni Mia. Sara. Dili. Gabriel, doon na lagagay na ito ang alimpos. Usa yung buhato na to, Marla. Kinahanglan dili ta makabuwag. Guniti ko og maayo. Niya na ganang alimpos. Ikaduol na. Marla, madataan na sa ibabaw. Kagsa kong maayo. Oo. Aron dili ka makabuwag na ko. Mga dam, hindi nga nang alimpos. Unsa man kami akong buhaton ini. Bahala na lang ni. Ako na lang yung dadon sa atubangan ni Maning si Maris. Maon na yung tingali niyang panahon nga mahibaw siya sa akong sekreto. Bahala na lang ni. May kuha ang akong alimpos. May kuha, tiguwang. Oh, nagtuyo ka nga ni Boss, paingon din eh. Mao ka na ang gusto kong mahitabo. Kotob sa mapangahason nga mo paduuli ning dapita. Mahog sa akong lang. Buhi na sila, alimpos. Uy, Gabriel, kamo di ay ang kuha sa akong alimpos? Niya si Marla. Maayo. Maayo kay nadamo na si Marla. Natuman gud nimo nga akong gisugo nimo. Kumusta ka na, Marla? Oh, nahibaw ko nga nakurat ka nga nagtanaw nako karon nga ni asay mong atubangan. Oh, mao ni ang tinuod akong hitsura, Marla. Matahom ka ayo. Di matahom ka. Pero dautan ka. Wah! Dili na lang ko mahibong kung mauna ang imong isulti. Tungod kay tinuod man sab ang imong gisulti. Dautan ko. Busa, ayaw kog supaka. Gabriel, mahal ko. Igait siya na ng kahoy sa tunga ni ining hawanan. Tupad ni Numen. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.